Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, aramandam kita lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong hinusula ng atong mga sala. Itang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o ganinyo mga igsoon, kay nakalapas ako dakong uyamot, sa unahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios, nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Mag-ampo kita. O Amahan, gidumalam mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong palaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among ipangayon pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pinutlo gikan sa basahon ni Esdras. Sa unang tuig sa paghari ni Ciro sa Persia, gidasig siya sa Ginoo aron magsulat siya usa ka pahibalo sa tibuok niyang gingharian. Aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Mao kini ang giingon ni Ciro, hari sa Persia. Ang Ginoo, ang Diyos sa langit, naghimo kanakog hari sa tibuok kalibutan. O gisugo ako niya pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem sa Huda. Kamong tanan nga iyang katawhan, pauli kamo sa Jerusalem. Tukuran ninyo pag-usab ang templo sa Ginoo, ang Diyos sa Israel. Maguban unta siya kaninyo, siya nga gisimba didto sa Jerusalem. Kadtong mga nangabihag nga nagkahinahanglan panabang sa pagpauli, kinahanglan hatagan sa ilang silingan og salapi, bulawan, kabtangan og mga kahayupan og mga halat alang sa templo sa Ginoo nga atua sa Jerusalem. Unya, mangandam ang mga pangulo sa banay ni Huda og ni Benjamin, ang mga pari og ang mga Levita og ang tanan nga gidasig sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem
aron pagtukod usab sa templo sa Ginoo didto, ug ang tanan nga mga silingan mihatag kanilag mga galamiton, mga plata, bulawan ug uban pang kinahanglan nila. Mga mananap nga kargahan nilang kaimanan ug mga halad alang sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimo mga katingalahan alang kanato. Ang Ginoo naghimo mga katingalahan alang kanato. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga biyag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unyang atong baban na puno sa hudiyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimo mga katingalahan alang kanato. Unya mingon sila diyas sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang alang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kahanahato. Ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimo mga katingalahan alang kanato. Iuli ang among kapalaran o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapang diya sa kamingawan sa kahabagatan. Dila nga nagpugas nga naghihila. Mangani nga managsadya. Ang Ginoo naghimo mga katingalahan alang kanato. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsahadya. Magdalang sa ilang ginalang. Ang Ginoo naghimong mga katingalahan alang kanato. Manindog puli. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Taikon ang Diyos. Alleluia. Taikon ang Diyos.
Ang Ginoo manaa ninyo. Sa kanimo. Kinutuikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre. Kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kayang tanan nga gitaguan mabutiag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati kay kadtong aduna atagan pagdugang apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa jutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Elementarya pa ko, nagsugod na ko pangalagad sa Ginoo, isip usa ka akulito. Usa kay gayon yana gidala ko sa pari kay magmisa o piyesta sa kapilya sa bukid. Siguro mga 18 kilometro gikan sa lungsod padong sa bukid. Ug niadtong panahon na wa pay kanang dili pa simentado ang karsada. Pagpadong na mong adto, wa may uwan, nakasakay pa mig habal-habal. Apan di ay naandan man sa barangay nga inighuman sa misa sa pari, ang pari, wabot ginagpanihapon dito, kay inigumag panihapon, ang pari mo pa'y mukorona sa rayna nila, no? Mo na ang pari, adto dito, inikagabi, hantod yun sa panihapon. Og sa pag-uli na namo, sa wadamha ni bundak ang kusog kaing ulan, ug ang mga habal-habal driver ni balibad na sa pagpasakay kanamo kay kusog man kaing ulan. Apan ang pari mingon, namatay na taon siya nga pari, mingon siya nga kinahanglan manglugsong gyud ta. Kay aduna ko'y misa sayo sa buntag. Dili pwede nga dili ta mulugsong. So mga alas 10 na kadto sa gabi nang lugsong mi. Ug tinuod pagkadanguga, pagkakusuga sa uwan, pagkakusuga sa kilat, wa pagyusuga, wa mi mga flashlight, mutuom og sa dili, ang among suga, inigkilat, ang hayag sa kilat, mo'y among subayon, aron dili mo mga hog sa kimba, no? So ang siga sa kilat, mo'y among timan-an kung asa ang karsada. Ug tinuod man, naabot gid mi sa lungsod, siguro mga alauna na to sa kadlawon, no? Nakaingon ko, kanindot sa kinabuhi dahil sa pari, no? Ipakita ko nining paria unsa ang pagpangalagad sa Ginoo. Siya nahimong kahayag sa mga kabos o sa mga tao. Kaning paria namatay na taon tungod sa cardiac arrest. May he rest in peace. Kahayag. Importante kaayo ang gipadayag sa Ginoo kanato karon nga walay tawo nga magdagkot og suga kayang taguan sa gantangan o ilawom sa katre. Kita nga mga binunyagan, kita adunay kahayag. Usa, ipadayag gayud nato ang atong kahayag. Di nato itago.
Barugan nato ang ato ang pagkakatoliko. Barugan nato ang atong pagka-Kristiyano. Sa panahon diin, tagaan kitag sitwasyon, kung mapasaylo ba o di, ipakita ang imong kahayag. Ipakita ang kahayag ni Kristo. Nga niambit ta nining maong kahayag. Munang mopadayag ta og pasaylo. Sa manahon nga kita tintalon sa pagkamapahitason, no? Padayag ang kaalam nga gipadayag kanimo ni Kristo. Wala magkulang ang Ginoo sa pagpahibaw kanato sa mga butang nga angay natong buhaton. Aduna ko'y lay minister kaniadto. Wa siya maka-eskwela, dili siya ka mao mosuwat, di sad siya ka mao mobasa. Apan sayahang pangandoy nga makabasa sa Biblia. Nangandoy siya nga mobasa siya sa Biblia. Sa personal niya nga paagi, naningkamot siya, nagkat-on siyang kaugalingon nga maantigo mo suwat o mobasa. Hangtod nga nakamaogid siya, musuwat, o kamao siya, ibasa. Ug karon gigamit niya iyang kay balo sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, isip lay minister. Ang gasa sa Ginoo, ang kahayag nga gipadayag kaniya sa Ginoo, iya gayod nga gipaambit pod aron ang uban makakita sa kahayag ni Kristo. Mga igsoon, no, hinaot nga kining mga butanga baka pa hinuklog usab kanato. Kay pipila kahigayon sa itong ginabuhi na kanunay lamang natong tipigan ang mga hagit kanato ni Kristo. Ang mga kahayag nga mauntay maglamwag kanato. Ining kahayaga dili man ni atoa kang Kristo ni. Ayaw tabuni. Pinaagi sa to ang pagbuhat o pagpuyo niini, mao ni ang pamaagi sa pagdaggot sa suga o pagbutang niini diha sa tungtunganan. Aron ang kadaghanan makakita sa kahayag ni Kristo. Ayaw ka mo puyo sa kangit-ngit. Kayang ganahan mo puyo sa kangit-ngit, kato lamang tao nga dautan. Mauna nga ang tao nga dautan, hadlok usab, mabutyag ang iyang pagkadautan. Apan ang mga tao sa matarong, dili gayud kita mahadlok sa pagpadayag sa matarong. Dili gayud kita mahadlok sa pagpadayag sa mga pagtulunan nga itong napupos sa itong Ginoong Jesucristo. Mga igsoon, ining mong suga, itungtong kanunay sa tungtunganan ug ayaw itago sa gantangan o di bakaha sa katre. Manindog ang tanan. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan na ang kahayag sa iyang anak sa Jesucristo magdalag paglaom o kalawasan alang sa tanan. Ngayon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang katawhan sa Dios may sama sa dakong kahayag nga musanag diha sa kangit-ngit pinaagi sa ilang mga kahago sa pagtukod og arang-arang nga kalibutan. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran magdalag silaw sa paglaom ngadto kanila nga nagantos pinaagi sa paghatag og hustisya ngadto sa mga dinaog-daog og dignidad ngadto sa matag tao. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami.
nga ang mga ginikanan mahimong sama sa kahayag ibabaw sa bukid nga naghiya sa ilang mga anak ngadto sa gugma sa Dios pinaagi sa ilang paagi sa pagkinabuhi. Magampo kita. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga masakiton o mga nawad-ag paglaom makadiskubre sa kahayag ni Kristo diha sa ilang mga giantos. Magampo kita. Ginoo, kaluoy kami. Nga imo untang isipon, nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga matuohon nga mitalawan na makadawat sa kahayag nga walay pagkapalong sa kalipay o sa pagkaluyag dayon. Magampo kita. Ginoo, kaluoy kami. Dios sa mga mahan, hatagi kami og bag-ong kaamguhan ug kusog sa pagpanaad nga moalagad sa uban sa ingon mahimo kaming mga iwag nga magbanwag kanila. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoro ng ako o gagini mga sakripisyo. Patulunta sa Ginoo sa sakripisyo gikan siyang makamot. Alang sa pagdaig o pagimaya sa iyong ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa, anong pagpakita sa mong pagtuog, paghigugma, himoa nga makapahimuot kini kanimo, o nga mahimo alang kanamo, nga pasalamat na so Kristo imong anak, nga mo'y among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Abo nang ibayaw mato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay Ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing ug busa. Uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imo himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Padalawin mong Espiritu rong pagsantos sinimagasa, aron mahimo kinilang kanamo. Dalawas sa dugo na so Kristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Ipikas mihatag din ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Ay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos na panihapon, mikuha sa sakalis. Pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini, ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, panginom ka mga talanggi kanini. Kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula lang kaninyo, dalang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Yang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabaligani. Anong paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw na sa Kristo, naghalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi, kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himoa kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kinumlumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami da sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose, among obispog sa tanang mga kaparian. Hinumlumi isa, ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay da simong kaluoy dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na so Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatag na kanimo makagahom nga mahan, yasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanadungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Agiusa kita karon sa pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesus. Naga ka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muamot ka na mo ang imong hinarian, matumay ang imong bago, hindi sa yuta maimo sa langit, ang kalahon na mo sa makakadlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upasayloa kami sa among mga sala. Paingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Di mo kami tugyan sa pagsulay, inunuawas kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik na su Kristo among manunubos. Kay lumalagihan, ang kahukang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala. Bili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pakita atong panaginigsunay, panagdait, manaa kining tanan. Peace with you. Kaloy kami, atagi kami sa kalihina. Mga igsoon, kinimaw sa Jesus, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa salas kalibutan, pulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinagi ni Eucharistia. Padayunam pagtabang kanamo, pinagi sa imong gugma. Himoa nga mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuog ang pagigugma, nga mong gihuptan dinhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos Kamisa, atong dano ng kalinaw ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.